gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we can. We'll be blessed because we can. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong ipangamuyo nining santos nga misa nga ang katawhan maghago sa pagsunod sa mga pulong sa Ginoo aron atong mahinginlan ang mga yawanong gahom sa atong kinabuhi nga kining panag-away, gubat, mahunong naunta ug mubanos ang paghigugmaay. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigi og higugma nato pinaagis pagpamalit aning atong mga slots hatagan unta sa Ginoo ug kalig-on batok sa mga tentasyon ug mga gahom nga dautan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako o yamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo nga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Ginoo itugot nga sa nagkahiduol na ang adlaw sa pista sa kaluwasan, magkadugang unta ang among kainit sa pagsaulog sa misteryo sa pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Mao kini ang giingon sa Ginoo. Gisugo ko sila sa pagsunod sa akong kasuguan, aron ako mahimong ilang Dios, ug sila mahimong akong katawhan. Gisugo ko sila sa pagkinabuhi, sumala sa akong kabubuton, aron walay dautan nga mahitabo kanila. Apan wala sila mutuman, ni magtagad niini. Hinunua gibuhat nila ang gidikta kanila sa tig-a ug sa dautan nilang kasing-kasing, ug misamot hinuon sila kadautan. Sukad sa pagbiya sa inyong katigulangan sa Ehipto hangtod karon, nagsigi ako padala kaninyo sa akong mga sulugoon nga mga propeta. Apan wala gayud kamo magpatalinghog ni magtagad kanila. Hinunua misamot kamog katig-a
ug mas dautan pa kamo kaysa inyong katigulangan. Busa Jeremias, isulti kanila kining tanan, apan dili sila mamati kanimo, sangpiton mo sila, apan dili sila motubag. Sultihi sila nga ang ilang nasod dili magpatalinghog sa mga pulong sa Ginoo nga ilang Dios, ug dili buot nga tudluan. Alang kanila wala nay kamatuoran, ug dili nagani sila maghisgot bahin niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isangyaw ta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ug mga salmo. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita tubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya mao ang atong Dios, ug kita ang katawhan nga iyang gidumala, ang panon nga iyang gitultulan. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Hinaot unta nga karon mamati kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Sama dito sa Meriba, sama sa adlaw ni Masa, dito sa kang mingawan, diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila akong gisuta bisan nakakita sila
sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligon untad sa mong pagtuo, ug agakakabi sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Banal sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, ikaw. O Ginoo. Niadtong higayuna gipapahawa ni Hesus ang yawa nga amang, ug sa nakagula na ang yawa nakasulti ang tao. Ang mga tao nahibulong apan pipila kanila miingon, si Beelzebul ang pangulo sa mga yawa maoy naghatag kaniyag gahom sa pagpapahawa kanila. Dihay uban nga buot mobitik kaniya, mao nga sila mihangyo kaniya nga mohimo siya usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Hesus sa ilang mga huna-huna ug miingon siya kanila, bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug magunay pag-away dili mulungtad og dugay. Ang banay nga mabahin-bahin maungkag. Busa kun diha sa gingharian ni Satanas may mga pundok nga nagunay kaaway unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay naghatag si Beelzebul kanako gahom paghimo niini. Kon giingon niini nako paghingilin kanila, giunsa man di ay sa inyong mga sumusunod pagpapahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayod kamo. Ang tinuod mao nga tungod sa gahom sa Dios naghingilin ako sa mga yawa, o kini maoy nagmatuod nga naghari na ang Dios kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kusgan nga sangkap sa tananiyang inandam nga mga hinagiban, magbantay sa iyang balay, dili gayod kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kun may labi pang kusgan nga mosulong ug mobuntog kaniya, ang labing kusgan musakmit sa tanang mga hinagiban nga gisaligan sa tag-iya, ug bahin-bahinon ang iyang tinulis. Ang dili dapig kanako batok gayod kanako, ang dili mutabang kanako pagtigom nagpatibulaag. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Daghan kayo mga pagtulunan ang atong makatunan dinhi sa ato karong mga pagbasa, labi na gid sa atong Ebanghelyo. Gusto lang kong mosentro sa kinini ang pagpapahawa o giyawa. Ganahan mong mopapahawa o giyawa?
Mura mamog waiting og basig giyawaan na mo. Ang gahom sa pagpapahawa o giyawa nga gigamit ni Kristo mao ang gahom sa Ginoo matud pa niya. Hain man ang gahom sa Ginoo anaa sa iyang pulong. Ang pulong sa Ginoo kun mao na gani atong sigihan og kaniganing sunod, sigihan atong paminaw nya ato gyung puy-an sa pulong og sa buhat, wa gyoy yawa nga mobarog sa atong atubangan. Lingi ako na imong tupad. Ina kinsang pulong imo rong gisunod. Na kay usahay dali kay natong isalikway ang pulong sa Ginoo kay nagtuo ta nga maghatag nato kadautan sama nang moingon ang Ginoo ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabus unya sunod kanako. Murag makaingon di sana mahimo kanang atong gihuna-huna nga moingon di na mahimo mauna na ang yawa nga mireklamo mitudlo nato kay yawa espiritu man na mutingog man na pinaagi sa atong hunahuna o sa atong pagbati muingon dahil ng yawa di na mahimo mamatay ka ana. Pero kung ato ginang sundon kay pulong manas Ginoo dili kita maungkag dili sadta mubati ang atong kinabuhi tuo mo dili nya andam na mong mobaligya tanan. Murag imong bata nga kana bitang 3 anyos tuo ka tuo tuo niya mosunod na ka dili ay wa moy ayo kon na gyud pamatud nya unsa man pagmatuod matud pas mga philosophers ningon sila sayon ra kuno pamatud-an kung tinuod ba ang maong kanang statement kun himuon nimong universal pasabot i-apply nimo sa tanan kun ang tanang mga tao mosunod nga ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa kabos unsa may mahitabo kitag yung tanan ba ang atong hunahuna ibaligya ko ni nya ang halin ihatag nako sa kabos unsa may mahitabo wa na gyoy mo palit nya kay di naman kakabaligya kay wa na may mo palit magsigi na lang kag panghatag ang atong paningkamutan nga makahatag nya kadtong dato kayo karon ug mosunod ani purting daghana niyag ikahatag nya kadtong pobre nga way halos iya magsigi tog dawat hangtod nga mudaghan ang iyang madawat unsa naman sa isunod sobra naman iya na sa tong ipanghatag moabot yung panahon nga ma-level tang tanan wa nay dato wa nay pobre mao nay lungtad mo na nga mulambo dili maungkag dili mag-away kay karon nag-away pa man ta kay isig pa mag-inilugay ako ni hangtod yun mag-away. Nge, lingi ay mong tupad ing nawa pa karoy gikaaway ning na kono nawa kay gikaaway karon na so siging simba niya naalagya po'y kaaway ilog anang yuta ilog anang kabtangan ngano man di lagi manghatag musupak yus pulong sa Ginoo mo na ang yawa hadlok yun sa Ginoo kahibaw manggong Ginoo nga iyang pulong naghatag yod og kinabuhing way katapusan og kalipay. Pananglitan kanang moingon ang Ginoo kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos lang sang pikas saman makaayo na o makadaot kusga luya kay mga kayo
Mao lagi huna-huna lagi himua nga ang tanang tao din agyod mo baos og tamparos. Tanan ba? Magpatamparos na lang, dili na gyud mo baos og tamparos. Kinsa pa may mo tamparos? Wa na. Di wa na yung mga bunog. Di ba? Pero mo baos ka, unhanti ka, apertin bunuga sa alkansis kusog. Di ba? Kay unahay naman. Pero mo pulos tag gustong magpatamparos, kitang tanan gyud, awa na mo tamparos Ato pa magkahiusa na. Kani isang iingos Ginoo, walay laing labing dakong gugma gawas sa pagpakamatay para sa imong gihigugma. Zaman makaayo na nga ikaw nga nahigugma magpakamatay sa imong gihigugma. Maayo na dili. Hay may inyong pilion, magpakamatay o magpractice og self-defense. Kay gitudlo biya sa nas kalibutan, self-defense. Wa kay priso basta ang imong pagpatay niya bunga sa imong self-defense. Ana. Pero ang Ginoo ingon, why self-defense? Pagpakamatay gyud, ihalad ang imong kaugalingon para sa imong gihigugma. Nya kay naingon man siya, higugma ang imong kaaway, pagpakamatay para sa imong kaaway. Nya, okay mo ana, dili. Mao na mga yawanon mo. Sige, huna-huna agyapon. Sige, himo agyapon nga ang tanan yung tao bas kalibutan, di na mo patay, magpakamatay na lang. Unsa may mahitabo? Wa nay pinatiyanay, wa nay gubat, wa na ning kanini ang panunggab nga atong niaging adlaw diha sa gibalita nga gitabangag dunggab sa ice pick. Wa na. Kay nga naman pulos naman maghuna-huna nga ako'y magpakamatay para nimo. Kung mag-away ang banag asawa, di na mo ingong banag, patyo ti karon. Di na sa mingong asawa, patyo ti kang animala karon. Unsa na may isultis asawa, pati ako, animala ka. Mingong sang bana, ikang yawa ka, ikay patay nako. Kay andam ko magpakamatay nimong yawa ka. Nindot no. Di gyud sila mo patay, mamalikas lang, agamay na lang sa igo rang mamalikas, pero di na gyud mo patay. Kay imbis siya mo patay sa iyang kaisog, magpakamatay man siya. Kinsa may muunag patay nga pulos man gustong magpakamatay sa usag-usa, wa na gyud mo patay. Mawagtang sa ning atong siging himo aning mga atomic bombs, kining mga armas nga igugubat, mawagtang sa ding tanan, dili na tahulgaon niining gitawag og end of humanity because of mass destruction nga mga kahimanan. Mawa sa ding abortion, kadang abortion karon nga niabot na kuno og i-text ninyo sa inyong Google, i-search sa Google, niabot na kuno ron og 73 million ang mamatay sa abortion kada tuig. 200,000 ang mamatay sa abortion kada adlaw. Ngano man, wa man magsunod sa pulong sa Ginoo. Tanawa inyo mga naong, wa gi reaction. Wa mo maguol anang mga bata dihastiyan sa inahan, gipangpatay sa inahan mismo. Ang inahan mismo mo inipatay sa iyang anak, sud sa iyang tiyan. Niabot og 73 million kada tuig, 200,000 kada adlaw. So gahapon 200,000 ang bata nga gipatay, di mo maguol ana. May kanang naangi kugos-kugos nga bata, patyo na nato karon. Unsa man ka inday, maguol ka dili. Siya suway pa der, suway, di ba? Patyon tagyog ka. Muana ka oy. Pero nganong murara magwa nato ang mga bata nga naastiyan sa inahan, tag-upat ka buwan, tag-tulo ka buwan, gipang patay, gipang luglog dito sa ilawom, gipang tabas-tabas o gipang saksyod o gilabay ngadto sa septic tank, baka naasa na nila ilabay. Nganong di man ta maguol? Kalos conscience.
kay naniguro na tas atong kinabuhi. Bahala na diha mga bata, total wa pa man na sila mataw. Ang importante kita nga ni ana na tao. Oy, ayaw ingon ana, mas importante sa Ginoo ang bata nga naa pasud sa taguangkan kay niining mga tiwasonon. Oh, kanang galisod naglakaw, importante pa na. Kanang kusog na kay mamalikas, kanang kusog na kay manglibak, kusog na kay mamakak, importante pa kana. Ha? Mas importante tong pwede pang tudluan, igkatao ato, pwede pa tong tudluan o pagtinarong. Pero kining na nag-una karon, apil na ning na nagwali. So, why importante? Kanang kusog kay mangurakot, kusog kayong mangural anang mga agianan, niya ang mga daan nga himuonon, parkingan, importante pa na. Anha pa maghimo anang ilang hugas-hugas anang mga motor o sakyanan, kilid sa daan, niya ang tubig nagbaha dihas daan, purti na noong damuga. Gahapon ay dinis ato diyan ang luyo kana diha ba dool ilang nanay sising kana dihang dulhugan na manay hugasan dito sa babaw ana sige nang baha ang tubig diha. Padong mingadto sa appointment dito dapit may kurba diha miniagi pagdayon ginamong tungas ang motor nga nagdulhog nadakinas tumba gidayon lagpot abot dool sa among inuba ang tao nga nalagpot nadakinas anang tubig. Pila pa man kabuok ang madakinas diha, una pa na siya sulbaron sa atong mga barangay officials kanang gasigi og pasirit anang tubig daplis daan nga naa na nagbaha sa daan, hazard sa mga motorista. Tinarong kayong dagan sa motor, mura lagi signet. May gani kay paghunat na mog dagan, idga nakabawi-bawi gyud no, di pa gid may patyon no, di pa sa tingali makapatay, naka-break pa gyud. Diha na gyud mga tulo ka dupa tingali tong distansya sa taong galigid-ligid. Sunang ana kay kuno panginabuhi. Nya kana mulaom ta ng klasihas mga tao nga manginabuhi nga naghatag og hazard sa iyang katilingban, sa iyang mga kaigsuonan, di na oy. Pero mura lang gyud wa nato, nganong mura ra magwa tungod kay maniguro na ta sa atong kinabuhi, wa ta magsunod sa pulong sa Ginoo, gasunod na tas pulong sa demonyo nga nagsigig ingon nato okay ra gid na kay panginabuhi na. Kana paninda ang kilids dahan nga wa nay kaagian, sige yung paninda amo ning panginabuhi. Purting trapikas agianan kay anha na gyud mo tindas karsada, amo ning panginabuhi. Unya ang imong silingan, kumusta man imong ipapatay tungod la sa imong panginabuhi, di ba? Pamuhi anang mga baboy, purting bahuan sa atong palibot, ang mga sapa nangahurot nagkahugaw di na magamit kay adto ilabay ang hugaw sa baboy kang ibuhi kay ibaligya, amo ning panginabuhi. O niya ang imong silingan nga nagsigig hanggap anang baho, di ra ba to nimo tagaag kwarta bahin anang imong halin, siya ray tighanggap sa baho nya ikay tigpahimo sa halin. Ana lingay mong tupad ing na mura man tagi kasab ang pader ing na ko no ing na mura tagi yang ikasaban di ang ako lang ba mahalo nato ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon ayaw pagpatay kanang mga bata na asod sa tiyan ayaw i-abort luoy kaayo nya moabot og 73 million tibuok kalibutan ngilo na kay nastanan oy nya 200,000 ang mamatay kada adlaw gikan man sa record sa kanang World Health Organization. Luoy kay ta no ing na katapusang lingi sa imong tupad ing na maayo tingali nga ikaw nalay patyon ing na maayo tingali nga ikaw nalay patyon kaysa mga bata ana total tiwasono naman sa ka. Wa gyoy angayan natong patyon, pulos gyud ta magmahal sa kinabuhi, pero kay
Kay magpailad man tas yawa, usahay ang yawa, iyatang ilad-ilaron, nga kanang bata nga naasod sa tiyan, dili pa na kinabuhi. Pwede pa ng patyon. Dili ha? Nya, kana sang pag-inom anang mga pills, kanang naang pagpalaygit, kondom, ug uban pang mga muharang sa kinabuhi, mga buhat sad na nga gitawag natog anti-life. Kana bang kontras kinabuhi, gitawag na contraception, contraceptives. Kay kanang seption, mao man na siya ang to conceive o niya anti or kontra. Mo nang contraception. Conception, di ba? To conceive, to bear life. Nya butangan din mo pills, butangan din mo kondom, butangag ayudi, ipalaygit nimo, ipabasiktomi, nahimo na kang contraceptive person. Di ba? Mao na ato ng likayan. Kay kun atong sundon ang pulong sa Ginoo sa iyag yung pagtulunan, mahimo gitang buhi ug malampuson. Muna si Jeremias gisugo sa Ginoo dinis unang pagbasa sa isulti ang tanan, pero dili kaniya nila paminaon. Alang kanila walay kamatuoran ug dili na gani sila maghisgot bahin niini. Giwarningan sa Ginoo si Jeremias, pero ang sugo sa Ginoo isulti gyud, bahalag dili paminaon. Muna ako sad karon mosulti gyud ko, bahala na mo dihag giduka na mo paminaw. Kitaan mo na ako nagpiyong-piyong mo. Ana man, pero maghisgot pa ta dinhi nga karong hapon mga matay na mo siga di mo tag simbako. Ana, pero kay mga bata man, mga abortion man, kapoy na 73 million. Kapoy. Hinaot pa unta nga atong sundon ang tubag nato sa Salmo, kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Manindog na ta mga musunod sa Ginoo. Mga igsoon, sa atong pagtigom karon si Kristo mihatag kanato og gahom sa pagbuntog sa dautan. Masaligon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Amahan, hiusaha kami uban sa imong anak. Amahan, hiusaha kami uban sa imong anak. Nga mabag-o ang simbahan ug matinud-anong musaksi sa tukmang mga mithi sa kinabuhi, aron matabangan pagtukod pag-usab ang napukan nga kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hiusaha kami uban sa imong anak. Nga ang mga Kristohanong matuuhon, maisugong musangyaw ug musaksi sa ngalan ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hiusaha kami uban sa imong anak. Nga sa tibuok kasing-kasing atong suportahan ug labanan ang kamatuoran ug supakon ang malimbungong linla sa dautan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hiusaha kami uban sa imong anak. Nga ang mga masakiton makadawat og kahupayan sa Dios nung gugma gikan sa mga tawo nga nag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hiusaha kami uban sa imong anak. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hiusaha kami uban sa imong anak. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hiusaha kami uban sa imong anak. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto
nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan hiusa kami uban sa imong anak. Nga ang mga nangamatay makadangat na sa kahingpitan didto sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan hiusa kami uban sa imong anak. Makagagahom nga Dios dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo nga anha kanimo dihas gugbag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo kining among mga gasa, imaan sa mugma sa pausan tusa. Kining manok, kining lino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit ng aman. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Kuhaa Ginoo ang tanan namong kadautan aron ang among halad makapahimuot kanimo. Ayaw itugot nga kami nga imong gisaaran nga makadangat sa mga ganti sa imong kamatuuran, mahaylo sa mga kalipay nga dili tinuod. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik niya. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas lang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu nga nasa mga langit, pagdaigon ng imuwalan, buwabog ka na mo ang imong gingharian, matuman ng imong pagbuot, dinhi sa yuta paingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, paingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala ka namo. Pili mo kami, itugyan sa pagsulay. Luwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona
aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man tangging harian, ang kahugan himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulama mo mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kinimaw akong lawas, nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Ining langit ng kalanon, idawat sa kabus, ang saan gaway kapagyasan, sa namatay sa krus. Magampo kita. Ginoo, sa imong panabang liguna kami nga imong gialimahan sa imong mga sakramento, aron mahiagom kami sa kaluwasan ug ang among kinabuhi makapahimuot kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkahiusa. Dios non kahiusa. Apan mahitabo ra ni kung magsunod kita kanunay
sa pulong sa Ginoo diya sa atong mga pulong ug mga buhat. Salamat sa nagsunod gyud sa pulong sa Ginoo ug siging suporta nato dinhi pinaagis pagpaambit sa ilang mga salapi sa pagpalit og mga slots. Ang atong SBF DAG nga slots na natayhalin nga 14,104 slots, ana apay 45,896 slots nga available nga tag 500 pesos per slot para nis atong kumbinto. Yang ato sad nga DCHS para sa atong pista o sa atong Lenten celebrations na nasa tayhalin nga 4,814 ka slots, ana apay 25,186 slots nga available nga tag 200 pesos per slot. Nya nasa ni siya ay 22 slot challenge nga tag 4,400 per challenge na nasa tayo na dawat nga 107 ka 22 slot challenge. Ang ato sang DSAP padayon nga open ang tag 500,000 pesos per slot niya atong tagaan ni og 500,000 pesos nga 25% per annum nga interest rate. Atong pakpakan ang tanang namalit ni ini. Salamat kayo. Unsa may atong i-introduce nga principle mao kini. Kung karon makadungog mo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong kasing-kasing. Pasabot kung naa karoy 700 pesos ipalit dayog slot. No? Og naa kay 500,000 nga wa na gamita, ayaw pakatulga ibilin o sana din hinatog kadiyot kay ato nang pahimuslan. Pero tagaan sa kag-imong kaayuhan. Ang ato sang mga recollections sa mga kapilya nagpadayon niya atong isulti kanunay nga ang atong tagaan og mga bugas og kayuhan karong kuan pista nato pohon maura kadtong maka-attend sa recollections nga naa sa kategory C o kategory D sa atong mga lumulupyo din his parokya. So, di mo ka-attend sa recollection, bisag kategory C or D pa mo, dili gyud mo makadawat niini karong pistaha. Ato lang ang gihimo aron mainganyo ta sa pag-apil nining kalihukan sa Kwaresma, labi na gyud sa Semana Santa. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. If any man will come after me, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Let him deny himself and take up his cross and follow